Ang gitumbok nga notadong mangingilad nangayog pasaylo sa tanan niyang mga biktima. Andam niyang serbisyuhan kunos prisuhan ang iyang nahimong kalapasan ilabi na sa mga tiguang nga sagad niyang mga biktima. Si Chona Carion sa report. Moabot na sa napo ka mga senior citizen nga nabiktima sa pagpangilad ni Mylene Villomo, 47 anyos, ang midangop sa Talisay City Police Station. Sukad sa miaging simana, unom nakakasong estafa ang napasakap batok ang Villomo. Samtang laing upat ka mga bagong biktima ang midangop aron mo pasaka og kaso batok kaniya. Igo na lang sa pagpangayo og pasaylo si Villomo sa iyang mga biktima gikan sa nagkalain-laing mga dapit. Adyo'y ending yun mo na dyan siguro ni, pero ako na nga inalako pasaylo nila say nabuhat na ako tawra man sa intaon ko gawa sa iyahang complain nga swindling estafa na pagid siya ay kuan kining warrant doon na namin na-receive nga warrant tulo ka buok na. Dili na makapiyansa pa si Villomo human makuha og 9 gramos kagituang shabu ato sa pagdakop kaniya. Giangko ni Villomo ang tanan niyang nabuhat ug andam niya kining serbisyuhan. tungod lang ini kuan dili ta kontento ma'am, diskontento man gyud ta ang ato nga una ko muundang makumpleto na ako tanan ma'am, una siya ma'am, pero dili jud ay maayo gyud. Samtang nasikop sa Talisay City Police Station, si Jenny Ruiz Lumban, 35 anyos, human gingong nasakpan sa akto nga nangawat sa usa ka dakong tindahan sa Barangay Tabunok og mga chopping knife ug tinidor. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.